Andres, dan alam mo. Andres, nanalo mo. Tulungan takan. Tulungan takan. Bakit di mamugkitin natin ay? Warod. Kisa ba tutuin dati kayo manan basta nugal alak tila mo sadda kayo. Kapaya ka. Tulungan na ka raw. Tulungan na ka nga rin, timpay kayat. Tulungan. Ang takla. Takal. Kita mo. Uy. Sigurado mo Lalay niyo ko, ako ha. masingil ka tao. Laingon niyo, nay, agree ka tagala. Lalay ko, masingil tang iwa mo tabala ka. Madoble pati tababa, masingila na yun. Sige, alwagan na eh. Pispasam. Guli ka kami, Mike. Suro ka suro. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Katurog dan sapo gitu lang mas. Ay, biyag. Kagatin yun ano eh. Tataw pang sampaw ko. Mariusip. Basit to mati. Garado atan. Malin niyo. Nakanyo. Apay? Dang ubor da kiti lang mo sa katurog da pay lang. Ala, laki, kagatun. Inawan, gurami ada. Kapsok gumuyog. Ang samo ilamos nan. Takan nyo ah. Agdaw man na yun ang pinalak. Pura Andres, ini Islam Rio, malala na. Mga tanutulungan talangan. Kita mo pagliliwan na kulay green mo ta danaw kasi nung makakalata. Ha? Kulay green mo ta danaw. Like green. Ay, mas lamos na ata. Pura man damala na. Ha? Damala na jita mas daw. Bumingay ta. Ano kan? Ha? Kanala na siya. Oh, Bumingay taman. o di na mo katinata. Ha? Di na mo katin. Tan. Lakayanin, hindi na pa magikat. Muna tan, masili ka na. Ay na, upik sa gumuyo doon, nakaalan. Ay. Nakaalan. La. Pura Andres, dan alam mo. Andres, nanalo mo. Tulungan takan. Tulungan takan. Bakit di mamugkitin natin ay? Warod. Kisa ba tutuin dati kayo manan basta nugal alak tila mo sadda kayo. Kapaya ka. Tulungan na ka raw. Tulungan na ka nga rin, timpay kayat. Tulungan. Ang takla. Takal. Kita mo. Uy. Sigurado mo Lalay niyo ko, ako ha. masingil ka tao. Laingon niyo, nay, agree ka tagala. Lalay ko, masingil tang iwa mo tabala ka. Madoble pati tababa, masingila na yun. Sige, alwagan na eh. Pispasam. Guli ka kami, Mike. Suro ka suro. Haging lalaing kayo ka. Ata, kinagunguna mo, nikat na eh. Nikatan. Sila nga prosam lang nga dyan, may katay. Nga itulong mo, naprusam lang, kayang-kaya mo. Pwede ka garot. Niya papamaw. Ha? E papanggaw? Oy. Takke. Nalapig sa ako. Kaya dajay. Kuna. Ito yung takki atin nyo, takki kaldi nga to. Boy, sika man. Pangko. Sika man nagsiyay. Jay. Suruan da manan. Sanay, mas kita rin, baka may sagot pa bibig mo ata. Wala isang dagdag ka. Ulit kaya natin ako. Umadayo ka. Oras nga na eh, kawit kas tate babata na eh. Sa umay. Ha? Mario Yusef, madayo ka na eh. May sagot ko lang nagaroon. Saw ka pala. Agad yun. Nay, tapig sa nga giwas-iwas. May sagot ko lang nagaroon. Pasensya. Jay garot. Basta ti pinagkwa na eh. Araw. With action naman. Jikan. Tara, Oh. kagatumon. Kagatan na ta. So, Payasaw. May asaw. Mati ka na tagari amo. Oh. Makala. Nay, kisabanan. Ito ko nang tumagamin. kaya kita kung basta tigtao. Malas ka tanay, talagang may sapit na bibig mo ata dyan mo. Daga no ka. Kasataw. Una yan yun. Amay. Una, with action na dyan. Sila Robin Padilpan. Mati ka na tagari ata makala. Kita karay. Oh, lang. Agtitilayo na yun. Batandan. Kisabanan natin, nagbangsit tumusang ang madayon eh. Uli ka mating. Pwede ka na Yung kitam. Umatoy ka may masit. Malas ayun. Malas kayo tanay. Tanay. Talaga nga may sagot ta kunta. Gas ka mo yung isa palatawin. Talaga kasi titiknik na.
May masato ni ko. Tuwan, Iya ito no. Tuno. Tatay kantibok. Nay, nagsayang ngayon. Hindi na pa sa maul. Ha? Nagrangas ka to mo, inaati mo kami mo. Sige ah. May sagot ta, bibig mo na nagarudan, talagang kidagat-dagaws. Sige, ay tayo niya tao. Ata, Ininaya ata, mo. nagmet pinakapulwa na ata. Ati mamoy tit.Ista lang Ka, ha. stipot kayo lang ah. Hindi mo lang, hindi na taga radyo, nagbagsak sa ngawaw. Huwag niyo, madayutan. Ni? Awan, apay, nagmalas kayo. Sa balamot lang ito pagliliwliwan mo. Surwandak, duti kayo lang istorbo. Awan tuluyin. Sige, Istidim, istidim. ay, war mo nga war naman nakalubos ata. Sikat niya pangkot pa. Ipakang ka kita paltat dita, sige. Ano po niya? Pinyata, electric pan. Robin Hood. Nililis mo ka. Sa wala. Bala sumuro ka ron. Tumor ka rin. Hindi ka mo istorbo kanya kay. Kasi Stay nagmahalas kayo. Oh. Istidim na kami. Alas nga. Hindi na taga ray. Nagtatagari kayo tumagamin. Ni, awang kumagatin. Sa balamot agamin. Sige na, kagatan niya na. Okay, sa bahay, nagmahalas kayo. Kasi kasi, Tanay. Ay, taka ni, pataka mi tanay, may sagot man tabibig mo, damdam magkitaga ka ta, wala nagaruday. Tanay, tanay. Maguhitan ta, bibig mo, wala nagaruday. ikaw mo. Na. Pero ko matabas sa Awang garuday, sa gadain. sa gatatan. Surwandak, sa tiglulew. Basta si David. Kamutot-tuto ah. Kamutot ko tayo, ma'am. Ang garod, pagpanarap ay tayo, ma'am. Hindi mo tumakso. Pwede nagilo ata. Awan tuloy masidag, nagmahalas kayo. Sumampot kay lang. Agpasi kayo man. Ikong kami na, pabiyagan mo, mate. Api kami. Awan, madismaya kita, lamos kanya yaw. Kami nagapura ka. Api kaya mo sa uno, palato mo, kinanta. May sama. Sige, ano kaya mo lang mapada kanya na tabibig mo. Kasi asidog ka kanya. Di, wala katayo na pananan. Malay mo ta. Awan Stay eh. day. Oh, kami nilumlaw. Arante kayo man eh. Adadala sipot nga sipot kami. Hindi kayo latag stay dito pa. Siyempre, Pati mo kami nito tutok-tiro pang pala pumaltat. Ha? Kung hindi pumalta ito. Sige nga ay. Sige nga ay. No. Sila ka na bumulig. ay po, akala ko man. Nagmalas kayo nga talaga. Diba? Pagsagpaw. Awan, maala ko. Yung ta. Inay ma. Ruka ha. Ito. Di ka kiyasaw, nagbagsak sa umaw. Sao kayo ito mga sao. Awan manin. Nagmalas kayo nga talaga. Patansang ko. Ha? Patansang ko. Di Kasi, kurang ko mo kami. kasi nilidilpat na. Saan? Kisa na? Kisa na? May na. Sanay, ah. Dadaalan na didilam ha. Nalipit. Tagdama ito, diyan makatis. Talaga kamulag di taon guys. Tiluli sikat tiluli yung tanukan. Magtagari kayong tumagamin. Hindi na taga ray. Babe ka lang kami. Awan, malas kayo nga talaga. Stay day. Tatani. Awan, talaga boy. Malas. Nalip ka tumo kami. Kapurwa mo pa lang kami kung tingman mo kami ka. Dumahalan. Bakit taray dati luliw ko ka. Sumurot yun ko na. Awan nga talaga. Ha? Ang samo boy. Nagtagari kayong magamin. Ako ni hindi ka tagtagari. Awang maalan, tatay may sa kanda. Tapkalam ti pitak pala tang iwa mo din sa sao. Kalala na di ko, pangsayaw, tara dyan, isayot ko. Di boy. Jay, langit. Adjinay. Ano ito mo kami nga kastagor ka raw. Pangalain. Nagmalas kayo, sumampoy, tawan tuloy mahala ko. Pagigit ka tamdama, matulad ka kini Bing Crudo. Kitagak ko malata bibig ko na may sakit ko na nagaruda. Boy. Ta, ata. Boy. Sigurado ata, posible ako mahala tayo. Ha? Amo mo kami kista? Ha? Amo mo kamay? Amo nang tupig kami di may sa tawon na. Partakan nyo ah. Hindi ako ma. Ta. Alwada ma. Baka masingil man ata dapam mo. Pati. Kaya kata. Ta. Dalamos na ata, tintida lang ato yung apispanan. Ha? Kinatungkol ko iking kanyat daw eh. Padalam. Padawa na. Dalam. Padalam? Ba't ikaw mapantadalam ah? Ni, ay, apo. Baka malbos ka, di mamuglang oh. Mabadik ka pa siya ka. Ha? Mabadik.
Sangat mo na ha. Pao, nagadong mga bulungan. Matayo ta, Mike. Nasak mo naman, maliw-liwa ko na ha. Ha? Sigurado nga da maalam ta. Huh? Patigmaw. Ayong, ayong, ayong. Adaw. May saboy. Masalatan. Sige, boy. Ni. Tatama ni mga Walang aw. Gini. Tutulak na lang, hindi na pilalain. Ikaw matakpan ha. Ay, sama ni mo, King. Kung nagturod ka, sige man. Nalwa. Masingil ka ta bala ka. Pupupu. Mati. Talangan mo tao. Takma. Yun. Nakaduwa tayo. Wala. Malas ka ta. Napasar din bulsa mo. Malas ka ta. Bigay nito. Sa buhagag pangiwa mo ni. Baga mo tao. Wahan to. Baliktad mo lang ta. Ji? Sige. Sige. Ati tayo kapitakan. Mati tayo mo nga archive ka, kabildingan. Ure may sapa, helaong. Ha? May sakilaw. Tumo tayo. Pang may sakilo pa. Ni. Da? Ay, African Sakilo? talaong. Ha? Di. Kalag to boy. Di mo din mo may sangatay. Ay, hapo. Oh, nagado mga bulungan kung kada plastikay. Ate. Ayan bay. Nabayag. Napayag. Griga makar. Patog mo boy. Putong lang atan. Ha? Pwede tangiwa mo. Yes pa. Pangi mo ito bagbaga mo. Sika na ano kan? Sinalam. Oh, ta. Ha? Bagtama na ipait tao. Hey, maris. Wala ta pabalusan lang pakas din yaw. Sagad mo jayon. Nga guys. Pati mo lumot alaang madim alang lumot na. Raman namin natin. Titid lang atan boy. Ha? Ibusan tayo. Kaya tayo? Woy, titid lang ato yun. Naalaan dato yun. Ay, hapo. Ata. Nagtak ka na sa ngati kayaw. Jai. Padag mo lokatan. Ikaw mo atang siyempre umalis mo lang. Sanga mo tanod da. Ay! Oy, nagsayaway. Wala lagaro din. Awan. Pabalusan boy. Ha? Tinay, pabanaw, pakas tinay, diretso nga tao. Tapos agad mo to yun, madimig ikot tao. Taray ta, Mike. Alang ka mate, sigama mo mabugaw. Sagad mo tao. Sigurado ata. Wala madalapos mo tal. Una yun, saka ka mo nagkurkuryente ah. Awalan, nakatakas na na boy. Ay. Nagdumo kami nga. Bingkol na. Awan boy. Awan. Ano, dapat kami nanti manok mo eh. Di pa kayat manok. Sinulay ah. Nan siya tapitak nan. Di mo siyang Ay, ha? Di mo. Mahalang mo boy. Tingnan. Di mo taha, pakasi mo taha. Ano pa nanta, nagawid ang samot din. Punay ka motor mo ng Andres. Nagsuabe, pang mumuntad. Yun ah. Sila niya, kintab. Guwapo. Apa yan natagam gamitin? Kaya tayo, jar 4, mat protection. At iti mang mounted ti kwa, protection ti mat kolo ti lugan. High quality matte finish with Siyempre. Carnova wax. Ano pa iti mabalin ng ako ato, panggamitan? Mabalin mo natin kwa, plastic, component, vinyl pads, tapos rubber, mabalin mo lang. Dugayam ti mabalin nga panggamitan. Kuman ah, Yung ti damag, kasi nga rodata motor mo. made. Ya, mga tuyin, amo mga wanti kwartak, managrigri ka la, may kasikaw. Sila niya, na di makababay nagsingir kanya. Guwapo ni. Yun ah, Magti motor, guwapo, di makingko ka. Nakamo. makasao ka mo. Di bali na pintas ti kwati motor, wag lang ti rupa. Kada ti umangkas. Ukis ti sabam, nagadong ammom. Nagatamor datoy. Nasa comment section yung link. Good kan.